Now put your hands up. Rapolo Dumudong, laro sa Kalye 22, Bugo City. Second battle karong gabi una, yo, make some noise! Yes! Big shout out si Tuyang sa pagtabang ng Mudiri. Salamat. Nimitafin. O Nimitafin. Shout out sa mga ni-perform karong gabi una. Salamat sa mga perform pa. Sa venue to, Kalye 22 Restopar. 6010 Productions. Big shout out sa ito nan. Sa wala! Gigan! Bugo City! Make some noise for Kusi! Yeah! Sound to! Gigan Hipodromo! Make some noise for Good J! Yeah! Sanji to the goods, H-Town, FIT Bus. Yeah. Goody goods, big shout out. So, manag kwentos, daw si Good J, pili niya una Kusi. Yo, binata! Yeah. So, yun lang tali! First round, Kusi, let's go! Yo! Mga bayi diri tanan na. Ate mo ko binlig kaon gani ada ataya gyud sa Tagarapulo. Rabang diri ni dagko ni mga animal. Good G, mustang biyahe. Wa kali mo ngawi papadong ni mo diri. Ay kabla ka sulito at mo bagari. Ikarang gibi una. Dili na ko yurtang kusog kay kablo ko mas napay labaw na ko kusog. Kung nagtukak ako maninood sayo kadog. Kay pagkaon si tigre mga dagkong hayop dili dog bird. Munang luhod, kay iro ra ka. Ako tigre nga gikan pa sila sang nangikakan unon diris lungsod. Pero salamat, dakong garbo na nina ako mga battle ug mas naiagi kaysa sako. Mapildi mo na madaog, akong kalipay na nanako. Mga kontrat Tagarapulo, much love yung amigo. Pero pakyo ano nakapil mga nga grupo kung nanak wak yung estilo. Oy no, dili ko kasi. Dili si veterano. Kina mga linya, ngitan tong solido, pero kada biral gubo piti murag maso impatso ka diretso. Usar mi istorya na ko ni amigo. Kaon sa bildo na may paak sa bato. Inon mata magbasi kung maguhan ba ka karaan na. Dili angay kadlukan na mas naguna pa sa tua. Kung pagabilapil ug rabatil misgutan, wa pa jud koy agya na bisag usa. Ikining duaan na hugran ni partida. Imagine na Tagarapulo ka ako taga didto ra sa mua. Balita sa tumigo, construction worker na kasi inyo. Mong trabaho, tigsimbulas, dugmok kasi minto. Pero seryoso, mga kurso ka ni Dayo, bugo. Kung sa pagtuon ng mga laog, kami para ninyo, isayot kami go. Kami ang pagkaon ng mga batukan sa tutunlan ninyo. Itanda ko sa duwa niyong range ba? Ayatang mo rin mga katong istorya sa Facebook, oy. Katunguan na ba? May isang rapper na taga Cebu. Ay, bakit kami naganaan si mukha mo to? Doon sa kami wave. Ay, may gilara ko ikaw na. Straight lang isang buhok. Nagpatupig ka, Choy. Nagpatupig, surprise ko. Taya. Ikaw na nag-straight. Suya kayo kayo nakasampa naman ng grupuha. Pero saan ka na pagkarapulo niyo mo kung pagbugo, maungan ra ka. Ako magpakain nun nga rapira. Dili ko sama sa uban diya nga halos kada semana mo release og kanta para lang maila. Real talk, kung mas doon lang mi sa Rapulo, yawa hibaw mas naguna kami si Muha. Yo, check! Yo, what up, dog? Unsay feeling nga nakatungtong kag Rapolo kadiyot? Wam gulaing, nakitaan si Leo, ikaw na lang para dili siya maglisod. Kining, ikaw na lang para dili siya maglisod. Yo, unsay feeling nga gipatungtong kag Rapolo kadiyot? Wam gulaing, nakitaan si Leo, ikaw na lang para dili siya maglisod. Kining kagangsteron nga maaoy kay sa FB, ako ni bahalag pakatog. Manuyo pa yung gihatagan o Good J, ang siguradong mabungog. Yung round 1 game? Yeah! Kayata ni chat na sa si Leo. Nado ko no'y rapper, nga kakalat-kalat diri sa bugo, ikaw na ito. Nangita ang gujag mo hipos, karadong taga Hipodromo, hitman ng Kirwin Espinosa sa una do, maong bisag sige paglikay, siguradong maigo ang kagangsteron, kamusta? Okay pa ang live? Maoy ka sa Facebook ba? Wara ba mo like? Pati kang Facebook ha? Imo kinabuhi dinaangay nga fight. Kung maghiko ka do ang masulti sa imo ginikanan kay
That's right. Kaysa ginikanan, pinasagdan. Dagway palang daan. Mo nang iyang aping, iyang di palauman. Sige suyop lang daw og taman, para daw ang gibati mugaan. Huy, paghikog na lang daw, parang gibuhi sa mo ginikanan mo kuan. Nya piling Diyos nun, dito sa Facebook, gaampo. Huy, bogo, o internet sa langit. Oy, ablo. Kay manimba na sa daw sila nga hubog. Mauna ang iyang post sa Facebook. Ha? Manimba? Hubog? Ana, yun na ang mindset sa bata kung ang ginikanan kay bugok. Mauna sa social media, dito niya gipagawa sa iyang gibati. Arasam, Paul Brad, puro pasakit lang sa buhay ko. Pero sige lang palag, ha? Patindi na patindi ang pagsubok. Pero sige lang palag, ha? Tama ra na, Brad. Tungod na sa kabuhan nga gatuyok-tuyok sa imong huna-huna ang good J. Dugay ra ni bungog, maong di na ni makapalag. Maong sarapulo, ayaw sige og patagad. Layo nganong kaniman, nga di man ni makasamad. Nganong kaniman, nga di man ni makasamad. Layo ra kay kanako, Brad, maong ayaw og pasagad. Kay kung ikaw mo rap, aw rap lang. Kung ako nga mo rap, sigurado nga bayad din yung ticket. Sigurado nga masulit. Kung ako na ang mutira, walay sipyat kada kablit. Kung mapuhan na kag mapildi ko ning duha, pakyo pinadulit sa round 2 damay imong kagrupo o pakay yung kamutanan kay magsakit. Ganto po siya. Yo! Ingon siya! Paan ka no? Sa kabuhan nagtutoyo sa akong ulo ang pangalan ng Gudji. Hoy buwang! Gapon ra ko way tugpa sa auto! Yo! Nalatas tunga tong mga gera. Round 2 na ta. Di pa hibaw lang ti kadaan. Basta nag-time na akong unang entrada. Bawo kayo kagbaba ko dali buwang ka. Good G. Kung sa Manila, na Flick G, na Flow G, sa Cebu na, na Good G. Nakalahiyan lang siyang G kay G nga jar. Buwang na lang, muingon tak, what's up, my homie, ging ging. Tapos mas nindot, masabay, tapos lang team song, kabalong, ano, unsa? Nanay, I'm so rich, you mageng geng. I'm so rich, you mageng geng. I'm so rich, ay si kinulong ubanga ka di ka dato. Pero gusto na pagpakatawa. Napunguta ka na pinaslaw ng mga muragtig istorya sa Facebook. Kung si Renz makabantay sa mong pinaslaw ang lihok, isa ko kang ipablow sa kong ulok. Lutaw kayang gago, murag yang ango. Kada tira, maladio, double G, pinasnukdog, kinakamiruan na daw ko, no? Dupers ka! Ha? Ikaray dupers, kaya nagyup-yup, may gawas sa sok! Nakalaw kang ano? Puro na kahangin! Kada bugwak si mong baraw, kaya sok! Samtang ako, di na kailangan mo pa, pingusingo sa nina ako, rugby akong gamit ni Go! Ano yung padala sa rakolok? Kiyat manawangan ng bata ninyo mo? Nawara ko do? Nawara ko do? Choy git buhok? Kung naaan kang Renzo, gadik-adik na tomboy na mas mamao dyan mo gatong bayot nga akong lubot. Para mo to ka. Ni guman yung duwa ato-ato, ni tandi na kayo naong kinsa mas main na gutsura. Pero para sa ako mas nindot kag sinina. Hain daw, pay kapa daw ta. Legit, nindot siya nga pagka-clothing. Ay, kaso komigo. Nabot na baka kuling siling atong pagbatol yung Lawrence. Yan na pang pariho mong baguhan. O, tinod pariho mo. Pariho mo ang buwang-buwang! Inyong duwa, murag lutang versus puro rasyagi. Human naman utang sinulog, pero nganong musyagit pa man kusog. Ano musyagit pa man kusog? Abi ka na ni comment fighter, grabe kabagang gara na mundo ha. Uy, abnormal lagi yagar to sa inyo ha. Kaya pong padudong isos kung balihon ang iyayaga house. Agay-agay rin yung masturya kung taga Norte Nay mutira. Kung si Renz gidultag kahantog buntag, pues pachupaon sa tiga hangtod sa mga luspad. Kasabay sa un tripog, dede ka ondangan tamang lips mang luspad. O pamaw na gabi nilangkad. Utis na ako sa bilat mo sang Ganto, Gudji. Yo, kayata.
Bugo ang style. Yeah, round 2 game. Hoy, kagasteron nga Digimon. Ikaw rin magmaoy dong ang sound trip to the moon. Mo ni mga piling isog sa dalan ba niya sa Nina, Bulingon. Kanina pag zone niyo sabihin niyo si Tata og Leo kaulion. Mo ni itsura sa rapper nga walay padulingan. Undang na lang og rap do ayo na padul. Ayo din padayon na imo na sugdan. Kinamina ako sa inyong kanta bate kay mga linya real talk. Kung inyo ang tanaw nilang kanta sa YouTube, please don't. Kaya akong gitanaw ilang kanta sa YouTube. Yawa, yagit kay mo tanawon do, bisag bag-o pagkasugod. Kung magingatom ka mo sunod, palihog sa tintaon ko panglugod, kaya akong gipakita ang tata inyong bisag video sa YouTube, piste, cellphone, yang gisunog. Pero time sa, kaya ang litra daw sa yawa. Wow, litra sa yawa. Pagkayawa, di na sa yawa do, litra na sa pambata. Kay katong ikaw ni speed, mura ka guay buot sakto pod nga tunay ka nga hay kay mo mga litra bisag asa lang naabot. Kuwang pakas ka alam, bisag kalibutan ni bale, pabuhi sa ginikanan, pachoy-choy nga way gamit. Haslin daw sa life, pero gasigi lang o kay tabi, inyong grupong gito life, mga gangsta wannabe. Yeah, mga gangsta wannabe o basig magsakit, ayaw biya pang luod. Ayaw biya pang lood, di ka angay masuko, kay mauna ang tinuod. Iniguman, wala na nis pangutok, huna-huna kay galibog. Iniguman na ni nga battle, wasilain nga buhaton. Kundi ang maghikog kay, nakuwawan na pag-ayog kapataka og sulod. Rabatil di maayo-ayaw nagapil sunod. Problema nimo ako, kiniputo. Nauwawan na pag-ayog kapataka og sulod. Rabatil di maayo-ayaw nagapil sunod. Problema nimo ako kanipuno sa uludugan. Grabe ka huot, way mo tabang mga amigo bisag unsa ka suoda, igok ni sa ulo bisan pa og muhupo. Direkta akong punto dili nani mo liko. Ni ari kung nakapul pa og way paltos nga buto. Gipatay ra og dayo pag-awaw ra as bugo. Atay migo, nanaway ka sa mga music video. Hoy buang ko pag padaghanay lang views, mas takwa mo. Tayo sa buang kusugi mangingunog undang na lang og rap migo. Sa battle nyong Lawrence, may kay kamunanog undang na lang og rap migo. May kay kamudagana ka Lawrence, mo kay katungod pa undang drop dong. Imong kaugalingon pangutan na. Mauna pa undang nga. Natay ka. Kinalasa na nga hunat. Binarakay na sa mga bara nga bugat. Pasensya ay kung inani ko kapaugat. Tungurusan ni sa mga tao nga may bilib sa akong ipangbuhat. Nagpakaubos, nagpakalimos. Kaya wapajud ko'y naugat. Nagpahibaw aminadong way kaya o parte sa gamit sa pagbuhat. Tamo, o kamo na ang dagang ipang-release nga kanta. Ako lang usari gi-release tapos kulab pa. Pero saan mo ta na pagka sige mo release og kanta kung sa kabuwan 300 viewers ra. Kami dili si panginambong. Pero si release na mong kanta sa YouTube 6K among ipadungog. Munang kung niari mo nga mosilip sa mong lihok, dakong salamat na mo na iya. Pero kung niari ka nga magpalubot, dili ko na mo mutira. Sakto lang na ka sa edad. Pero kuwang kag abilidad. Dili ni binurita ko bre, ditambag lang ano sumubo ni mong edad. Kay kung pag-eksperyensado lisgutan, lupig na ko nimo. Pero sunod na ilang gipulan na ko nimo brad. Muna pauli na. Salamat sa pagdayo. Pero una ka muli, ipabili na ko imong ulo. Kay karong gabi una, kuan ka granggo sa Rapolo. Kung balik magani ka sunod, daday mong tiyo, lolo. Pero di nakakinahanglan na mo balik pa. Kaya baka sa sunod akong duwak, dito na sulod sa inyong kusina. Pero kung ikaw mo daog ng gabi una, aos di na halata. Gidrinay lang ka na ang tata! Kinalasan, kani kay kinalasan. Sige dagan pagpalaban, hadlok ka nga matigbasan. Akong bara, yung ipaliglahan ni palag akong bara, ay mong bara kay talawan. Nakuyawan kay naguwan og bala. Nakuyawan kay naguwan og bala. Shit. Nakuyawan kay naguwan og bala. Tarong kay kinalasan. Sige dagan pagpalaban, hadlok kang matigbasan. Akong bara, yung ipariglahan ni palag akong bara, among bara kay talawan. Nakuyawan kay naguwan og bala, kay giunan, nayawaan kay samadan, kay nisukol ko og gera. Wakoy alam, dili palam.
Di ko musang kay perti pang mabawa, partida bayo ako'y gabay sa dilang kay musukol ra gihapon kong mag-inusara. Dili sa ingon nga mahadlo ko musa muglam. Nagpundo ra og styrofoam kay malunod akong sakayan, mabuslot akong sakayan, naari gihapon ko'y makabayan. Iduwa ko og bay pagduha-duha, kay og balibaran kun itablar gipasagdan ako ang pangandoy. Tayo. Yeah. Let's go, Good Jay! Siya daw kaya ngayon, ayawa, barabara, bogo, amin sabtan! Nya, first release nila, 6,000. Amuha, di ka mangutana, 18,000. Pangauya na, takyo mo. Yeah, round 3 game. Kaya kita freestyle, gawa. Okay na freestyle, round 3. Pero joke ra, pistiga, di ko mo paraya. Daginuton di ka, bisag tagway maagaba. Wa kay ayo nga makuha, bisag taga diri pa ka. Sigurado ni maguba ay si Leo Godjay ang gidala. Kung si Takiya, gagikan pa sa bugo. Ako na mismo ning ari, para pikhan na kagatulo. Nindot ang kargada ang agibaon, gagikan pa ni si Podromo hapsay ang pagkatuyok sa round. Walay sipyat kada buto. Nice ka. Walay sipyat kada buto. Manuyupay ang buang. Proud pa kaayo, post pa sa Facebook, mura biyag na ayo. Naong piyahok na kaayo, wakabalo niya ang bugo. Ay palabig ka adik do, gikan pa ko na preso, basig ikaw kung ituro. Mao nang pagpuyo, ayaw diha og saba. Mao nang pagpuyo, ayaw diha og saba. Kung adik-adik ka do, ayaw ipakita sa mga bata. Sakto ra po diha ako ray hatagan og tiip ni Leo og tata, kay nindot ang ipakita, dili adik nga pataka. Ya unsay feeling nga usa ka buwan ko nimong gipangandaman nya mapildi ra kay guman bars. Unsay feeling nga wa kay madawat sa tong battle ini guman. Unsay feeling nga di ka pa kanon ni Leo ini guman. Unsay feeling nga kantsawan ra kasi taga Bugo ini guman. Nya usara to karain pero sige tagamtama ang kasakit. Pildi na gani ka, gutom ugahaw niya sa bisyo, wala pa kay kapalit. Sa pagpangandam na ko nimo, wa ko niagig kapait. Kaya daling itsapoy ragid ang tao. Basta walay gamit, kay real talk, tulok adlaw rati kang gisuwatan. Di ko magkaskas oras ning dagway murag kawatan. Ubos ra kay kaduk, dali ra kang alayatan, na do siya sa underground. Daw pasensya, wa ko nimo kakita, ikaw natamakan. Bars, bitch. Ikaw natamakan. Wa pasensya wa ko nimo nakita. Pasensya wa ko nimo kakita. Ikaw natamakan mong sarapolo. Ayo sige og patagad. Leo, mong sarapolo ayo sige og patagad. Kumusod ka sunod nga ni do. Sigurado nga ikaw makapalag. Layo ra kay ganak ko Brad mong ayaw pasagad kay kung ikaw mo rap, aw rap lang kung ako mo rap. Sigurado nga bayad inyong ticket. Sigurado nga masulit kung ako na ang mutira walay sipyat kada kablit. Kung mo anak agmapildi ko ning duha. Pakyo pinadulit dili ra kuto imong karer pauli taga Bukid. Hey, make some noise for Good Jay! Rapolo, dumadong! Kaduha nga battle, kanong gabi yun na! Kuzi versus Good Jay! Yo, maglagas na balik! Judges decision 2-1 para ni Kuzi! Judges! Judges! Yo, Lawrence. Yatag na ko ni Goji. Fighter ka round rin ni Goji. Ito yung pinapusog na na rounds. Nakuha na ni Goji. 1, 2, 1 para. Ay, siya pati ko sa mga amigo nga nakadiri day. Release up. Tanan pala hubog dira sa tambak. Siya pati ko day. Sa Bloods, sa 6010, sa pamilya. Akong gipuntar kay si Iftang kontra ni Goji. Kaya nalapuan niya si Goji sa mga anggol. Si Goji. Ako rin iboto ni Godjay kay nabasa ko na ang crowd. Prangkap ka sa day, ko tapos bante. Pero akong nabasihan mo. Although
ako entertainment-wise, ako entertainer pa ba ako, entertainment-wise, very good niya. Pero siguro siya yung mga ako di basin ako sa creativity, siya yun, mga kanang consistency, siya, wala akong iba siya. Pero kung entertainment-wise lang, very good siya na si entertainment-wise siya yun. Siya yun. Pero para na ko yun. Siguro nakadiferensya lang sila sa rounds. Siguro mulabaw lang yun si para na ko sa rounds. Nilabaw lang yun si Good J sa 2 rounds. Yung kuwan. Pero overall man good. Overall man good. Entertaining man good. Pero dili man good na sa tanang panahon. Ato ng bato niya. Ang pinaka-factor pag good na ko good. Pasilo ako sa pinaka-factor pag good na ko good. Ganun, kuwan ba? Comfort advantage ba? Yun yung pinaka-factor. Comfort advantage. So, dahil ako dili ko pili. So, mana to, mana public.